welcome to the new vlog! Woo! Asa tarabaw? Sabi ko lang sa pa, nita ay! Ay! Gay, kaya ta, murag Murag ko ano na eh. hugaw kayo itong motor. Ayun, ano nagtrapo mo? Yeah, okay. So, Na, malimpyo na sa tanan ron. gawa na, limpyo lang sa ta. Limpyo lang sa taran. Ta. Let's get it. Let's get it. Jay! Yes! Alam ko eh. Gawa na dyan ka, ha? Kaya ito, itong kapiton. Ya, ito ta. Kuha sa nakamotor. Ha? Gigigita ito ta. Yan, asa din yan. Ha? Talaga? Mo sa kapiton sa Dongkoy dito kay siya ang smartphone. Ito ta. Oh! Ha? Nalang? Tara. No, wali work eh. Ha? Wali work ha? No, complete na lagi tiit lagi. Ay, yo, kay. Mawag na mo shoutout mga rin. Bante ka to shoutout mo, hinay kayo. Hindi ka nga. Kumang na. Ay, shoutout na. Shoutout yung Google. So, pag gasolina sa may kay Omi gasolina karon. Wala din siya maron kay ni duty na. So, ang giguyog si Rian, si Marco, si Dongkoy. So, si Dongkoy rin nagkabawasa may padong. Ingon siya sa Pakunos Bukid. Dapit kuno stop bawasa. Sunod namin nila. Hi. Dilis. Bye. Isuod niya akong kanmi. Akong What's up? Speedo na. Speedo. Speedo, manggod. Oo, ha? Speed ra? Speed na. Wait, oh. Way on, nawango. Kaya tungkol sa kusog niya, speed good. A few inches later. Ano mo? No. Ang bakit? Asa mo? Asa mo? Kamu na nanay. Nagugulog ilaw ko ninyo. Asa mo? Laglag, pasinguhan. Amigan. Ha? Amigan. Patong Singapore. Ay, larga din siya? Sino mo? Ay, sa kuwan pa ni. Yes. Saya abdami uwan da. Guba ni kamera ron. Malas lagi. Dog na ni dog. Malas si karihan na ka. Tiga sa tamabot, wanon juga. Nya sa. So nagpadayon me. Nawag yan. Huwag na kay Sarnan, wala namin ka-vlog kanina kay uwan kay Sarnan niya. Among na gidali-dali ba kay pero dili may mountain makaabot pa gyud mi diri. So kani padong na ni dito katong gingon mo nga sapa. Kato padong na to. So may tag makaligo mi. Ligo. Pusla naman na naman nga rin. Sige. Puro tuhod. Tata. Yes. Woo. Dili silang mama, the fuck? Dili. Woo! Doon na sa ano? Kami. Dili, Kuya Rodrigo? Ha? Dili? Mga kuhan. This way to Barangay Tap Tap. Tap Tap, nilom? Barangay Tap Tap. Tap Tap! Ano? Ninduta sa lugar. Dalawa. Woo! Yes. Wala, yata siya.
Wala na drone, napay drone. Tayo sa lagi mandipod ng baka. Oh my God! Asa naman ni Dog? Oh my God! Asa naman ni Dog? Layo ka lang rin Dog. Dol ba? Ha? Hapit na. Hapit na daw sa akin. Kamay na lang. Hapit na. Hapit na sa akin. Hapit na mabuang. Hapit na. Ano? Iyo na ulit. Hindi namin taga-diri doon. Ano kay bawang ka-diri? Sayang, wala namin nagpuyo diri. Asa lang ka? Oh, yan. Ang duto. Dog! Punong nga! Huwag na hayag igabi. Ito ba? Saan siya dito ba? Bantag dito maplatan ano eh. Atay lang ako maplatan ka. Hapon. Mataga ka dali wa. Mataga ka. Record lang. Kasi kita rin raundan. Pakita sa mga daan yan. Hala! Kanindot mo na naman nasa King Kong. King Kong. Skalail yan eh. Hulog. Hala ka diyo. Napon. Napon. Ay, lusa sa sunset rin yun. Tanawa, warm to yun. Ang tapa. Nawangtag. Wow. Huwag na ako niya. Wag na. Lala. Naka-record lang pero medyo. Ha. Na-crash? Na-crash ya? Sayang. Alo, sapa. Oo din. Okay. Mo na ni. Ano yung sapa dong? Ano mo ligo? Adoy. Hindi mo dan niyo? Dili. Layo asa? Yan ako skirt. Mahal na. Wala ka bawi ba? Wala yung tangan. Grabe kay ka kung ano yung dulugon eh. Yan, record din. Hindi din. Basta sa'yo, mga na yung lugar na? Pasaba? Oo. Pasaba. Abot na may. Barangay Pasaba daw. So, muna magyagyan o pila. Sa kauras na nag-guys ah. Mga sa kauras siya. Grabe kay kadulugon. Murag, kinanglan dyan mo mangandam. Kung manganhin mo dali kay murag. Kuhan kaya. Grabe kayo, kinanglan ka kuhan. Kita yung kili rin. Grabe yung tamas. Grabe hawis. Ano yan? Kanira ka ng mga ato. Ay, abat, tuni, nagagalit. Lay. Ang duto eh. Hindi, picturean nyo dito. So. Kayo matangino, tagay ito. Ha? Ay, sorry. Tayo sa. Pakit-on na mo, be. Awa, agad. Mau niya mangyari dari. O sa kauras. O tunga man siguro to. No, so? Awa. Nindot sud kayo lugar ito na awa. Kuan. Saba.
abot dyan mi. So, di siguro kayo may magdugay kay yung gabi mungit-ngit na ron taon-taon. So, nabiya sa mga giagian eh. Pero, usa sa pinaka nindot ug sunset ngayong magian sa dito sa gawas kay perting nangit-ngita pero abot ni mo diri hayag kasanan. Yang lawan po. Lo, nindot pis gyud ang color silang kuan. Dia kung daya to. Asa diha? Lawan dia. Asa? Lawan na dia. Laon na ni diri. So, dira sila naglayat-layat. 7 feet kuno na diha. Lawan na dia. So, hindi may magdugay kay mahot na namig nindot sa sugay tanawa. Wa. Oh, di ba? So, di may magdugay kay sanan mga ligo sa mi kay para worth it sad ba? Nya, hindi may mahutag suga kay mag-b-roll pa mi. Here we go! Tesa. Murag na sobrang pagka-epic na. Murag padung nung kusaka aning buwan no. Dong na ko kat og moon. Sap. Tikto. Shout out ko sa Musilingan. Sarah Mex, Villarusa, Jomong, in the house, Karim Ismail, Mau Pada. Shout out sa Tiba Crew, Risco Gang, Risco Mafia. Woo! Shout out sa Tiba Crew. Shout out Ivan Wando. Shout out Chelsea Rogelio, Pike Jan, Alex. Mga tropa na ko diyan. Shout out. Shout out last. Shout out ni Sam Tejada, Christian Louis sa Snaps. Oh, Christian Louis na. Shout out Christian Louis, Luigi. Shout out ni sa bagay ito Louis. Asinchon. Top 1, pagkuro mga top 1 ako niya. Shout out mga nagtats. Apa ni last day? Maika, Kumka, shout out ni mo. Buangga ni mo. Shout out. O Nilos, Kerche, Buangga. Yeah! Shout out. Yo! So, gikan mi dito, perting layo agad. Tugnawa pa siya kayo, daggan kami gagian, mga bisakun sa ano rin. Amo ka. So, amo na po sa rin kay, Bungog pa ka? Bungog. So, amo na tapusan rin kay, kita mo kanina, layo mo kayo, starna niya. Moro to mo nakuha ka footage ba, pero choy kayong lugar. Mag-isay ka na mo ato, basta pakitaan na yung Barangay Tap-Tap o niya, Barangay Tagbao. So, para ni shoutout din sa akong mga amigo Paring George, sa ka YouTuber. Akong link ang description.
si Daryl, o si paring iyon, si brother iyon. Moro to, shoutout. Shoutout sa ko sa ako ang mga amigo, amiga. Lia Abiho, Mimula Muchacha again. Sige lang. Sige lang yapon. Shasha, Shaherbs, o iyang asawa nga si Shasha, o silita rin sa iyang anak nga Maldita. Ugoy, Timoy, Bumo Kamot. Paring Timoy. Oh, Taga-barangay Tap-Tap yan ah. yes, Michael Doming, Michael Susan. Susan. Shoutout. Ikaw yung Charles Alcibar, Mala. akong maguwang nga si Lorena nga tuwa sa Singapore. Lilay. Lilay, Shout out ko sa classmate. Oh. Kisa nga, ano Dars yung Bidali, Magiday, Dars Bidali. Dark Box. Dars Bidali. Classmate. Oh. Isoy, Tisoy. Isoy, dahan langit. Ay, kalimutan na. Ikaw Marco, shoutout. Shout out ko sa mga gagawin ng desierto. Oy, panguli na mo. Oy, si Jacob Evans Calilero. Mama. Shoutout sa taga Colorful Cafe nga may kay manghatag og milk tea. Alright, so Si Juan baka Magiday, si akong manghod nga si Juni de la Cruz nga tuwa sa Davao. Juni, sila close. Junik. Yeah, Brad, kamusta na na? Alright, more power. Ato na be.